and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Karon nagduda ako kung unsa ba yung imong motibo sa imong pagpaduol kanunay nako, Phoebe. Jeric! Naa ka balagid kanunay, isip akong higala. O toyo ni mo nga buwagon mo ni Abi. Which is which, Phoebe? Yes! I mean, no! Unsa ba yun, Phoebe? Jeric, naibaw ka gid nga. Nganiyara ko kanunay, di ba? And I will never leave your side no matter what. Can't you see? Ni ako on your double. Ni ako bisan kun uwa ko nimo kinahanglan na. Kanusa mo ba ka na makita, ha? Kanusa ako nimo makita? Kanusa nimo makita ang akong importansya, ha, Jeric? Kanusa nimo makita ang akong pagka-ako? Dugay talagang nakita isip akong higala. Higala. Wait! Jeric, wait! Phoebe, what? Ang ato pa nag-uban og dugay matagabi. Ang tag-as nga oras nga mag-uban kita. All the times where we had so much fun. Unsa ba na ito? Panaghigala ba lang na ikatong tanan? Huwag ka ba na gibati alang na ako na itong higayuna? I tried. Gisuwayan ako nga matakli diha nimo ang akong pagbati. Gisuwayan ako ang pagpakigsuod nimo aron sa ingon. Di na ko mubati og kasakit. Pero What about the kiss? Ikaw mismo miyahok na ako sud sa kasakinan, dili ba? You initiated. O di pa sabot nga may pagbati ka usab na ako, di ba? Dili ko ni mo mahimunghagan kung wa kay pagibati na ko. Naa, di ba? Jeric, naa, di ba? There must be. I know. Ayaw ka nagpugni just because nahadlok ka sa ikasulti sa uban. Just because nagkapos ka pa sa wahinungdan mong kami niyoon. Phoebe, You must have feelings for me. And I am more than willing to reciprocate that, Jeric. Phoebe, stop. Kay mahal ta ka. I said stop. Di ka ba magkasabot? Bisag unsa pa imong buhatong dili ikaw ang akong mahalon tungod kay dili ikaw si Abigail. I tried. Pero Then try some more. Oh, Jeric, I love you. I'm sorry, Phoebe. But you have to let go. Jeric! You know, no, Ayaw na pasakay! nagbubot ang mga tao. Pasagdi sila. Kita ang mahinungdanong karong higayon na, Jeric. May gialsa nga babay. Dili layos tong nimutangan. Oh, no! Jeric! Asa ka paingon? Don't leave me! Jeric! Uy, tabang! Nakuya pa ning babae paingon sa parkingan! Tabang mo, oy! Kadit lang. Nakaila ka ni babayan na, sir? Oh, ang ako ka na igsoon. Dena, di na pagmata. Ami siya. Dok, tabang! Tabangin niyo nga akong manghod! Doktor! Ako na'y bahala sa haya sa imong apuhan, Abi. Ingon man sa pagpalubong ni ini. Dora, ayaw una biya si Abi, ha? Ay, wala ka na problema, madam. Si Dana. Hain man si Dana. Ganun pa man siya mabalik. Matud niya ka may kuhaon ra siya sa sakyanan o mubalik ra siya dayon. Pero ganun wa pa siya mubalik hantod karon. Iho, mahimo ba ang apaso ni mo si Dana? Try to check on her. Lola, Jeric, may kayo may balik ka na. Lola, si Dina. Si Dana. Why? What's wrong with Dana? Ngano nangita ka niya? Papason ko unta si Andy kay taud na nga wa mabalik. Kay matud niya, may kuha o ramang kuno siya sa ihang sakyanan. Apan wa pa magyud mabalik hantod karon.
Oh, God. O, Jeric, ngano? Gitabang karos din sa mga doktor na ng ospital. Ha? Unsa? No. Ang akong apo! Dina! Ginoo. Ay, pastilan! Santisima! Naunsa na ba yung tao ni mga panghitabo karon? Ay, nagayuan-dungan gayon! Pastilan, ginoo ko! Ganong nahitabo ba't kiniktanan ng... Ngano man? Aday! Lola. Lola, calm down. Ang akong apo! Hain! Hain ang akong apo! Tita, Feby ang akong apo. Hain ang akong apo, ha? Hain si Dana. napagyapon siya sa emergency room, tita. Diyos ko! Diyos ko! Luwasain tao ng akong apo! Abi, Day, mugaws lang una ko makadiyot ha. Kaya niya na naman si Jeric. Ayaw nang. Dinilang ka. Ayaw ko piyai. Pero Day, Ubani ko dininang. please. Can we talk? Gawas unat dura. Ano sige good sir? Ayaw nang. Dinhi ka lang. Ha? Abi, please. At least, padula ko sa bata. Dili ka mahimong mapaduol sa bata. Ikaw ang hinungdan nga niaron siya sa ospital. Nakigbisog sa iyang kinabuhi. Abi, Wa mo siya ang kuna nga imong anak, dili ba? Usa pa may kapuslanan nga moduol ka pa niya. Kung wa ka magkinahanglan sa kong anak, dili ko ipamukos nimo ang bata. Kaya na kong buhion nga kamera. Kung makagawas na unya si Jera gikan dinhi sa ospital, sa musukot kag sa dili, mubiyak na minimo. huwag ka muna magtipon. Mutuo ka man o dili, bisan makausa. Wa mo santop sa kung una ang pagbudhi nimo. Naminyo man ta sa pugos ka paagi, pero nakaton ako sa pag... Wa na'y kapuslanan kung magtipon pa ta. Kung wa kay pagsalig na ako. Kung wa tay kalinaw. Kung wa ka na'y pagbati na ako kay may lain ka na. Abigail. Gawas na. Abi, Please. Taglibog na ko kung asa kong paingon. Kung magpabilin ba ko din o ba ni Tina o magpaabot ka makamata siya. O dito o ba ni Abi. Taglibog ko. Kamakaluluoy tanahon sa akong apo. May nalang gani kay nadali siya sa mga doktor. O dinhi usap siya na at least sa pag-atake siyang sakit dinhi sa ospital. Bata pa lang, ha? Weak na o kasing-kasing si Dana. Gosh, maka-stress ini mga hitabua, uy. Andi, dong. Mahimo bang dinhi ka lang uban sa akong apo? Ayaw siyang biyain ni higayon na. Gikinahanglan ka ni Dana. Yes. O, tita. Tita, may paliton lang ko sa kantina. May gusto ka bang ipapalit? No. Uwa. Salamat, Feby. Dana. Dana, apo. Salamat kay nakamata ka na. Kumusta naman ang imong pamati, ha? Sisi, kumusta na? Imo kong gipakulbaan og maayo kaniya, ha? How are you feeling na? Mato ko sa kantin. You want something? Okay. I will go ahead na. Apo. Apo. I'm
okay, Lola. Ay, nagkapala ka. Daghan kaming nabalakan nimo. Wa kami mo biya. Dina, I'm okay, Lola. Gikapoy lang tingali ko. Andi, sige na. Mahimo ka ng mubiya. No. Dinhira siya uban nimo. Magpabilin siya dinhi. Amo na ka nang nasabutan. No, Lola. Dili kinahanglang magpapilin siya. Wa ko magkinahanglan niya dinhi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!